Gipanghinaot sa pamilya Bibas sa poblasyon Alabel, Sarangani Province nga ilang maangkon ang hustisya sa pagpatay nilang Hilarion Bibas Jr. nga 40 anyos og anak niining 5 anyos nga si Hilary Bibas samtang nangatulog sa payag-payag sa Peace Pond sa Purok Bitos sa naisgutan nga lungsod. Gipamahayag sa inahan Hilarion nga wala niini damha nga patayng lawas na niining makit-an ang anak. Human nga gihatagan kini og 500 pesos, may usa ka adlaw ay nahitabo ang krimen. Umaraman to yung ingan, mang, ang tao, di matibaw ang panahon. Kasi tayo paghilom, pag itong gihalukan, kastilan, oy, taon dong, oy, kanang, wag-ampun, nagutas ginuudong kay, naarabak ka, nagsakara ka sanggutan, nananggot pag yun to, sir, nananggot pag yun, nagbantay pag yun, pispat, o gituyo, ginitog, log-log. Hangyo na lang sa naisgutan, ngadto sa may patay sa iyang anak, nga mupatimaw na, o bangon ang salaod nga gihimo. Minaw, manggaling siya, iya lang po utang musuko lang siya ba? Musurrender. Musurrender lang unta siya. Ang kapulisan ang nagpasiguro nga dili nila lungan ang maong kaso hangtod niya mahatagan og kasulbaran. Dungan niini, ginaauhag ni Police Lieutenant Colonel Rinaldo Dilantin ang mga taong may impormasyon sa maong krimen nga dili magpanuko sa pagpahibalo ngadto kanila aron nga maangkon sa pamilya Bibas ang hustisya. Ang inyong kapulisan diri sa Alabel naningkamot gyud no nga matumbok o ma-identify nato ang suspect para ma-solve nato kining kaso. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Dani Kasi, sa Brigada News Jensen, Brigada News.